everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Kung ingon anak nga desperado siya, may kahigayunan na ba ko, part? Part. Naaba, ha? Kuan kini murag wa kay gayon na niya part. Huh? Hindi ka di ginuto ni Miss Babes. Hindi ta di ginuton. Part, Kuan day. Dawatan nyo. Dadaan ti ka ni. unsa ni? Oh, beauty kit? Samot ka kagwapa na part. Rangko, Nya. Apili og beauty pageant ha. unsa? Part, unsa mag-isa na ko nimo, ha? Ano bugal-bugalan mag ko nimo? Hindi mo bugal-bugal ako part. Siya dili. Nahibaw kas akong pagkatao. Unya ingnon pagid ko nimo ani, ha? Gusto ka mag-away gid, ha? Gusto ka? Dili part. Di man ka, ha? Nganong tuyuan mag ko nimo? Nganong gipalitan man ko nimo aning beauty kit? Unya paapilon pa ko nimo beauty contest? Ang ayan mo ka. Bida gid, ahaka gid mo. Part ang ako lang basin. Ako'y mahimong instrumento nga. Musab ang imong pagkatao part. Asa ka dyan? Pero part. Ngayon ka babae ka. Bida pala gutom kung magmaayo eh. Para di ka maglagot. Adton lang ko. Sa mauna to. Ngayon kang babae ka. Dili ra gud. Ngayon tang kitang to. Unsay ang ngayon, ha? Unsay ang ngayon? Unsay ang ngayon? Ha? Part, ngayon tang kita may magdayon. Ngayon lagi to. Bida. Ngayon di kang mahimo na kong asawa. Unsa? Iyay! Ha? Ha? Gusto pa ka? Itas kong gusto. Usbati ka, ha? Bida. Guba ng mouse ni mong maigos akong kumo niya Layo kanimana. lang ko. Layo lang ko. Di mausban pa ko niyo. Sibat ito! Ari ako. Hanggaw. Ang Ay napakita na ko, ha? Ay nagipakita na ko. Buang ka na. Hanggaw ka. Di siya gustong pakita po niya. Buang ko na ko. Hanggaw ko na ko. Isurti pa ko. Anak mo ka ng babaeng nakinon ko. Anak ko kami gugma ng babaeng nakinon. Tawas Miss Babes. Oh. Miss Babes. Pero, sa mahimoy, what a jewels. Ay, salamat ni ano siya. Chris, yan ka? Ako himong yaya. Bida. Wadlong good, bida eh. Bitaw, ay, karon pa lagi ka? Duty ko. O niya, kumusta man si Miss Babes? Dako problema. Ha? O sila ko problema? Problema siya siyang uyab tungkol kay dunay laing babae. Pero dili pa mas laminyo, dili ba? O dili pa noon. O niya, o sa may problemahon, ana. Dili pa kus laminyo. May kagawasan pa. O hinoon. Ang mga minyo, mangitap man gani og lain, unsa pa kahanang ka ng ulitaw. Chris. Mayog sama sila nako. Nga usara gyud og kana. Ikaw na Franco. Kasi ni mo Chris ay bida eh. I-cover ti ka sa insurance. I-insured lang sad ko diya sa buhay mo. Chris ay. Sunda ko na kong isugyot mo gud. Naunsa? Kalalaki ka. Nugo ni mo kagwapo. Kung kaya ni mo, pakalalaki ka, sugdi ang pagpanguyab ni Miss Babes. Mayo kay desperado siya karon. Franco? Oh, nugon kayo mo kagwapo, Chris Pulo. Franco! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kung dili ka man ako, Franco, ayaw lang sa taong kubugal-bugali. Uy! Di ba? Naku ni mo, kuhan ba? Nagkaparehas mo sa part anti ay? Ha?
Ganong parehas man? Kuan, iyas kong akusahan nga, bugal-bugalan ako siya. Franco, ano di ay? Gusto na ko mausab yan kinabuhi. Ang mahimo siyang babae. Franco? Nagpalitan ako siyang beauty kit. Para paanyag niya. What? Unya, unsa hitabo, ha? Di na siya gusto magkita na ako. Gusto yung makita pa kano siya sa akong dagway. Giaway ka? Mautingali to. Kabingas kong gipuyan. Saan oras ha? Karong oras mo bati na ako ang taga-utaw ni nanay. Nga pugson ko niya papakatuok. Nay, atagi ko kaligo na eh. Ikampo ko niya. Ayoko pasagti na ya. Batuog na ko. Ang saram tiro orasa. Alauna naman tayo kadlawan. Uy, nagpantir tayo ko. Unsa may tayo, unsa di ka akong gipuhat. Upay-upay kaya akong nainom ta. Wait. Nakainom tong ko. Diri si Franco. Murag ni suot ko sa CR. O niya, nadaktak ko. Oh, shit! Dong Franco, sultihi ko. Kinsay misaway sa imong dagway, kay patilawon ko sila sa akong mga kamot. Ibton ko ang ilang liog o ihapos na ko sa iyang naong. Ay, Mikay. Ikaw ang pinakagwapo, Dong Franco. Og pagmuyabi na si Miss Babes, ha? Kay labing siguro mosugot na nimo. Dili na eh. Gamitang imong kagwapo, Dong. Gamitang imong kagwapo. Og maangkon na nimo si Miss Babes. Maangkon nimo si Miss Babes. Miss Babes. Miss Babes. Saring akong... iring akong girumansa. Kawin. Ang damang ko nanay. Huwag si Miss Babes. Nisugot ako. Huwag ako siya girumansa. Bisit. Huwag ang iring mo akong gilips-lips. Lamim sa ding iring. Magdaag akong espiritu eh. Kadlaw na. Hapit naman na yung buntag. Nahuman ako kaligo. Manamin ko. Uy. Niya ang beauty kit nga gihatag ni Franco nako. Beauty kit. Unsa kay dagkoy nako ini no? Niya makusta kong sa amin. Try ko na bi. Say dagway nako. Mayong tang niya siya. Uy! Ikaw mo na Chris. Ngano ni amang ka? Part Andy? Is that you?
kini. Ngano ka, uy? Picture me, picture, picture. Nga naman, Wow, Bart, Andy. Mura kang si Ma Salvador. Kagwapa rin ni mo. Oy, kung mag-makeup ka. unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.